Hoy, ikaw kabibit nga ni Wango, murag lawas kabilya. Oh, saman. Tulis nga re? Unsa na ito yun mo, Che? Usok ko rin ta kay palit og kape. Atay giduka mo nung kware. Ah, pulisman unta ka nya o kay kwarta? Dro, may 20. Rina, suutangan ka na ko 20. Kanay. Ako pa yung tangag 20? Ay, maingon sa kay 40 akong gihulaman niya, 20 ra may imong gihatag. So, kulangan ka ng 20. Bilang ako yung tangag 20. Hari siya ng 20, kaya aron matagan ka na akong 20. Pero, muna gulam na ako nga 20. Salamat. Ay sa, ako lang imong nga 20. 40 man ang gihulman. Ando raw, 20. O sige, quit sa ta. Wala na kuyulang nimo, quit sa ta. Palitin ko itong kape oh. Hari, ginuguan ka, Adjo. Ikaw pa na nakakwarta na akong kunoong ka po. Naunsa man Silgar na? Nakatulog na? Kaya ito ipadayon itong plano. Pag-execute. Wala pa, Mayor. Gahimarok pa. Gutom sa nato nga makatulog ng guard. Usa na to, ipadayon ang plano. Ikaw, Pidong. Ready na ka? Ready na kay Mayor. Ikaw, Di Arturo. Ready na ka? Ready na kayo, Mayor. Asa naman si Sos? Oh, dara kunyor. Ready na kay Sos? Sa atong mga plano? Ready na mayo. Very good, very good. Ampay kinagod, way lugod-lugod. Mayor, nakatulog na, Mayor. Sige, atong himuon ang plano. Sige, Mayor. Nayatis na. Hoy, Jesus, daw sa nagutong yabi ato ko, no? Kabalo mo kuhit. O sige, Jesus, ipabitay ng yabi alam mo kano, kuhit. Sige. Mahulog pag nag-uturon, hindi ko tigtabang yung kuha na. Yara, Mayor. Kuha na ako, Mayor. Very good. Sumpakundo. Panamox Forte. Ang Panamox Forte ang pinakaunang antibiotic na dunay upat ka kombinasyon sa human grade formulation. Sama sa amoxicillin, tylosin, paracetamol, o carbocysteine. Simple lang ang paggamit ni ini. I-mix ang 2 ka 5 gram water soluble powder sa Panamox Forte sa usa ka galon nga tubig. Ihatag kini sulod sa 5 ka adlaw. Ayaw na paglangan, tulbaron sa hinanaling panahon. Ang sakit sa imong binuhing piso o manok pang sabong. Katag na ang Panamox Forte. Available sa tanang agri-med stores doon sa inyong lugar. Ayaw kalimot. Available usab ang Panamox Caplet para sa mga sunoy o manok pang sabong sa mga agri-med stores. O babalit sab sa Lazada. Mayor! Pidong! Arturo! Pakundo! Sos! Arturo! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Ay, Che! Naatoy message tong imong ex-convict back mo pagani itong nakagawas. Dara, si Raul. Si Raul man Ay, na. si Raul katong bagong gawas diri sa Press 1. Matay suod kay mi ani. I would like to greet you a happy birthday and I wish you the best of everything. Sorry, I'm not the speaker straight, but I'm just adjusting. I want you to brains, huh? What do you want? I will give you this and everything. This is I'm so rich, my nigga.
Happy birthday. Live what you want and want to what you live. Thank you. I love you, brother. I love you. And I know you love me. Sige, Chip. Blow your candle, Chip. Kay alayan ang hangin, Chip, oh. Sige, pwede ka picture sa tanin nyo? Ayaw! Ayaw yung pag picture, Chip. Palihog lang, ayaw. Control, everything is under. Mayor, ready na mayor. Everyone wishing we don't watch what you live. Gani, adukan mo yung kamera. Control, everything is under. That under is Basta mga kamara! So ka mag-shoutout ka dito sa YouTube. So shoutout Boy Nitoy Vlogs, Himong Gaya TV, Tona Torres Gargoles, Emmanuel Tumulak, Monreal Arsenal, Oy, Encanto Vlog. Erna Silion, Mariel Bandahon, Nectarios Castillo, o Ate Mercedes Magbanwa. So mo rin tanan guys na og para mo no isa to mo. Maria Ila Bautista, Emily Anyana, taga Bohol ni sila. Salamat sa suporta. Jan Kalimpon o katong sa ayang kauban nalimot may kinahanglan. Katong nasi- So more dito tanan guys na og salamat sa inyong suporta ug kalimot sa pag-subscribe, pag-click sa notification bell para ma-update mo sa mga upcoming videos namo. Kung ganahan ka magpa-shoutout, comment below with #Mamarang. So dito na tataman. #Mamarang. Secure TV, your greatest weapon against stress. Peace out.